Dapat siya ninuon ng mga rebelde New People's Army nga miatake sa usa ka police station sa Surigao del Norte kagahapon sa hapon. Ang atong Davao correspondent Ben Tesorna adunay detalye. Ben? Benjo, ang mulupyo sa lungsod sa Alegria, Surigao del Norte nga si Arian Jane Zamora may post diha sa iyang Facebook account sa dagang hulagway sa pagsulong sa mga rebelde sa ilang police station. Makita pa sa mga hulagway ang duha ka napatay nga rebelde nga nagbuyod na sa dalan o gibiyaan na lang sa ilang kaubanan. Makita pa usab ang truck nga maigisakyan sa 60 ka mga rebelde sa ilang pagsulong sa police station alas 3 kagahapon sa hapon. Ana pa usab ang usa ka passenger bus nga gisulayan pagsakay sa misibat nga mga rebelde. Misukol ang pulis sa Alegria, Surigao del Norte sulod sa 30 minutos nga panagsaka, hinungdan nga napatyan ang mga rebelde. Hinuon na sulod sa mga rebelde ang police station ug nakadala og mga armas nga iya sa kapulisan. Nakakuha sa binuon og usa ka AK-47 rifle ang kapulisan gikan sa usa sa napatayng rebelde. Samaran sa panagsangka ang duha ka pulis nga sila PO2 Romero Dagsa ug PO2 Ruben Salino. Medyo dili pa lang dugay atong nasayran nga moabot na sa upat ka rebeldeng NPA ang napatay sa pagsulong niini sa Alegria. Laing duha ka lawas sa mga rebelde ang nakaplagan adol sa usa ka gasoline station sa poblasyon sa silingang lungsod sa Kitcharao atol sa gihimong hot pursuit operation sa military. Wala pa maili hangtod karon ang nangamatay nga mga rebelde. And Daghang salamat Ben Tesorna reporting gikan Davao City.